lipay o garbo. Ako bitong gipanghamgog ni Gov. Ubang mga tao sa kaislahan, labi na diri sa Sam, natiguang nalaniwa kakitag unsay puro gobernador. Tinuod kinsa man ninyo dinhi karon pa kita gobernador. Hands up. See? Why gobernador nga sama ni ini ni bisita sa atong barangay tagaan masipang papa. Gobernador, ay yeah. Kung asa ka kitag mo yung bisita mo pa yung magdagasa. Tagaan na po na ito lang masipang papa. Naasad tayo gidakaroon nga mga relief packs para sa tanang barangay Tanon o mga BHW. Kung dyan, nagdapat jud ko o duha ka galon nga alcohol, anhag gihapon na ibutang sa barangay o sa ato ang health center. So, magtinabangay lata kay kutob sa atong mahimo, ato kung ipadangat ang serbisyo publiko sa lungsod sa Talibon. Mao nga sa karong panahon, nanatay di atubang na dakong hulga. Importante isip sa kagobernador na kinanglan musuroy ka, magpakita ka sa atong mga kaigsuunan. Di naman nato sila pwedeng pasagdan, especially sa atong mga kaigsuunan sa mga isla. Base mo huna-huna ang atong mga kaigsuunan na ipasagdan namin ni Gov. Dili ba? Sa panahon nga naatay problema, kinahanglan maghiusa magtinabangay ang tanan. Asa nato mapakita ang kanunay na pagbisita ng gobernador ang pag-atiman ninyong tanan. Isang paggamay mong isla, dool mo sa mainland, murag okay naman ang level sa panginabuhi, dili ba? Tungod kay ang livelihood ninyo, fishery, dili ba? Naglisod pa kamo karon na way mo palit sa inyong mga abot? Nabay problema? Tungod kay kung naay problema, na ako diri para isaad din yung tanan, andam ang provincial government na paliton ang mga ginhanglan na paliton para makatabang ninyong tanan. Nabay problema. Ang importante, you are very important to the governor of Bohol. Mauna, natay kita na ginagmay na hinabang sa umaabot na panahon, napatay ng mga idugang na tabang para sa inyong barangay. So magsugod na sa 200,000 na akong ihatag para sa inyong rural health center.